Uy, libre ka mo angay makalipay kag tao. Inyo na gining gusik-usikan, grabe naman pug ka. Para bayabas ra. Unya kung mamatay ka. Unsay magdayong nimo? Mura man kag di mga silingan unsa man. Mamatay ka, budayong nimo ning bayabas? Wow, grabe kindaghanan kayo bayabas. Wow. Mga tao diri ba di na ganang mga og bayabas. Arang daghanan. Nga ubiripe na ning uban ba? Nga tagak na lang sa ubos Inadaghanan may pangusikan naman ni. Grabe guys, arang kadaghan jud. Dra Look. Dagko. Mga untan ninyo guys. Daghan kay bayabas ani guys. Lagad yung daghaan na guys. Wow. Daghan sa bayabas. Oh no. Ha. Nadyoy nang magbayabas ana kinsa man na duulon gani nako be. Uy ala guys. Naagtag-iya. Aragabas ko gulakaw padungan ni ala. Sabaan makakuha ni uy. Aha. Ikaw di tigpanguhag bayabas ha? Kisa may yung manguhag kag bayabas ana. Ngaway pananghid sa tagiya. Mura kag maon manguhar kag imo no. Way po pananghid. O gani nakita manggugko nga daghan kay bunga, sayang kayo inyo namang gipangusikan. Mao na nanguha ko, abay man ako guanay. Inyuha na ning pasagdan kay daghan man yung mga tagak ana man pangwaa. Ngano man mga lata na diha? Di man na imo. Bahala pa nang mapuno nagbunga mga lata na mananghid kag tag-iya uguna ya ka mukuha. Dili ka magzama-zama o panguha nga way pananghid sa tag-iya. Uy, libre ka mo angay makalipay kag tao. Inyo na gining gusik-usikan, grabe naman pug ka. Para bayabas ra. Unya kung mamatay ka. Unsay magdayong nimo? Mura man kag di mga silingan unsa man. Mamatay ka, budayong nimo ning bayabas? Oh no. So naman kay dagang prutas nga di naman nimo makaon. Man pang share sa mga silingan, di ba? Ginagawa mo. Yung pag ninglaog. Bahala, way silingan-silingan. Tuo, makag silingan-silingan. Silingan, way respeto. Mayo pa way silingan. Yung pag ninglaog. Wajoy, ulos ng taong laog. Para bayabas ra, mo na nang ilaog. Ipapriso man jud kanaw ba. Sus, oy, kakuti-kuti good nimo no. Dili ka maluoy, papriso ko nimo tungod las bayabas. Ngano man daynganin akong batasan. Kuha man ning kinabuhi. Ayo pagbuot. Kanaog diha, kanaog. Oh no. Kanaog na. Sige, manaog na ko. Laog pag ng klases tao oy. Ginagawa. Naog ko. Bantay lang kag manampit ka ha. Okay, salamat na lang. Salamat. Asa man jud ang tama, guys? Ang babae nga nanguha ang way pananghid sa tag-iya o ang tag-iya nga nasuko nga nanguha ang babae nga mananghid. Kung ako'y pabuton, guys, mas tama ang tag-iya. Bahala nang magkalata na diha. Kung wa ka mananghid, wa gyapon kay right nga manguha kay dili man na imong tanom, di ba? Kung kinahanglan jud nga mananghid jud tas tag-iya. Di pud ta makaingon nga laog siya. Kay wa man pud ta mong suway o pangayo. Nasuko lang to siya, kay wa man mananghid. Siguro kung nangayo pa siya, muhatag pud siguro to. So guys, lesson learned na to guys. Kinahanglan nga manguha ta mananghid jud taguna sa tag-iya. Kung dili nato hukman ang tao nga laog, kay wa pa man ta makahibaw. Ora na guys, salamat. Thank you for watching. Bye-bye.